Niya din si Kurt K. Pastor, are we saved by just grace or are works involved? Igsoon, kung magisgot ka og salvation. Daghang klase ng salvation. Naluwas ka gikan sa gitawag og balatian. Okay? Naluwas ka gikan sa disgrasya. Pero kung magisgot tag kaluwasan, kanang salvation nga espirituhanon, kanang gikinahanglan nga makaadto tag langit, walay labot ang buhat diha. Okay? Ang naadya igsuon, mabalik na sad ko kato akong gi-quote ganina, Episo Kapitulo 2, versikulo 8. Nag-ingon dinhi ang 2:8. Okay? Kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas. Past tense. Ye are saved. With ed na siya. Okay? By thy grace, ye are saved. Okay? O sumbayan ta. Kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas, pinaagis pagtuo o kinidili sa inyong kagulingon nga kahimuan kinihatag sa Dios. So, ang kaluwasan is hatag sa Dios. Sa in English, ani ubang version is gift. Nabay gift igsuon nga. Maangkon nimo ng gift kung imong haguan. Kung imong haguan ang gift, dili na gift. So, pag ingon ni Biblia, nga kamo naluwas sa grasya, o kinihatag sa Dios, meaning gift. Kanang word nga gift, dili na nimo haguan. Okay? Ingani ang konsepto nga dabatnan sa Seventh-day Adventist. Wala miluwasa sa Ginoo tungod kay nagbantay mig napulo ka sugo. Kay kung giluwas mis Ginoo kay nagbantay mig napulo ka sugo, ang mga Hudiyo niuna na sa langit. Okay? Kay wala pa'y Seventh-day Adventist, naana ang mga Hudiyo, nagbantay nagsugo sa Dios. Okay? So, latod nga pagkasulti, ang theology sa Seventh-day Adventist mo ni, wala mi naluwas tungod kay nagbantay mis napulo ka sugo. Naluwas mi tungod sa grasya. Naluwas mi sa grasya tungod sa pagtuo. Okay? Now, ang question, nganong ang Adventist nagbantay mas napulo ka sugo? Tungod kay ang pagbantay sa napulo ka sugo, resulta na sa among pagkaluwas. Okay? Epekto na sa kaluwasan nga gihatag ni Christ. Wala mahitabo sa Biblia nga ang napulo ka sugo mo'y hinungdan nga ang tao naluwas. Katong kawatan sa cross. Wa man to'y panahon nga muna og siya aron mo bantay Sabado. Aron ipob niya nga dili na siya mangawat kay usaman siya kakawatan. Ganaman, nag-ungaw naman siya sa kamatayon. Pero giluwas ba siya ni Kristo tungod kay nagbantay siya og napulo ka sugo? Giluwas siya ni Kristo tungod kay gihatag niya ang iyang katapusang kasing-kasing ngadto kang Kristo sa katapusang niyang kapanahonan. Hapit na siya mamatay, iyang gihatag iyang kugalingon. Ingana ang Dios. Okay? Now, pero kung nahigugma ka kang Kristo, ang Juan 14:15 nagingon, if you love me, keep my commandments. Mamang guni problema igsuon. Kay daghan kaayong mga Protestants, mismo sa ubang Catholic, nga diin nag-ingon nga, si Kristo, mao ang among manluwas. Tama na siya. Pero si Kristo ba ang inyong Ginoo? Kay may wagi ka Ginoo, gikan sa Greek word nga, curious. O kanang word nga curious igsuon, agalon. So kung yung kag-agalon, adunay relasyon nga agalon si Kristo o ang mga tao, mao ni ang gitawag natong sumusunod. Kung adunay tao nga sumusunod, naay gisunod. Mamagani nga kung imong tan-aw ng Mateo City, versikulo 21, klaro og tin-aw kayo ang gingon sa balaan kasulatan. Okay? Okay, City 21 nagyon. Matupan niya dinhi. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Catholic gatawag na Ginoo. Protestant gatawag og Ginoo. Adventist gatawag og Ginoo. Ang giingon sa Biblia, dili ang tanan gaingon Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Mismo pa Adventista. Basta Adventista nga masinupakon. Adventista nga dili gasunod sa Biblia. Adventista nga way gugma ngadto sa pagtuman sa kasuguan. Mao ni giingon sa Biblia, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kaya tanan nga itawag Ginoo, nag-claim din na og Episo 2:8. Ang Protestant mingon nga mutuo mi anang Episo 2:8. Kamo naluwas sa grasya, pinaagis pagtuo, dili sa inyong binuhatan. Nagtuo sila ni ana. Pero naay gisumpay ang Ginoo diri, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit.
kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Na unsa may kabubuton sa amahan nga naa sa langit? Ang pagsupak sa napulo ka sugo o ang pagtuman sa napulo ka sugo. Alang sa uban mingon nga, supako ng napulo ka sugo, kung wala naman na siya. So, pwede na lugar ta magpatay. Nagtawag tag Ginoo, pero pwede na ta magpatay. Nagtawag tag Ginoo, pero pwede na ta mangawat. Nagtawag tag Ginoo, pero pwede na ta manapaw. Nagtawag tag Ginoo, magsimba tag Diyos-Diyos. Nagtawag tag Ginoo, unya, gipasipalahan nato iyang ngalan. Pagkalisod, magyud na ispilingon. Mamangani ang Biblia, dili tanan mag-ingon ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa giniraan sa langit. Apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa kuman, nga naa sa langit. O kung sumpayan natos pagbasa, nag-ingon ang 23. Daghan unya ang mag-ingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpanggula sa yawa tungod sa imong ngalan? Og nakahimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan? 23. Og unya mag-ingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Ang mamumuhat og dautan katong wa magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ug unsa may kabubuton sa Ginoo? Ang kabubuton sa Ginoo gisulti ni igsuong David sa Salmo 40 bersikulo 8. Ug matod sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan ani asulod sa akong kasing-kasing. Wala na sa bato. Okay? Wala na sa tinta, kundili na sa kasing-kasing, papan sa kasing-kasing, dili papan sa bato. Kaya katong papan sa bato, mabuak man to, malabay man to. Pero ang papan sa kasing-kasing, di man ni malabay, di man ni mabuak. Okay? So, gisulat ang kasuguan sa papan sa kasing-kasing. So, meaning to say, kung ikaw nag-claim nga naluwas ka sa grasya, ug libre ni, nga wala ni mo hago, imo nang ampingan ang kabubuton sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagyan, if you love me, keep my commandments. Nya karon, nag-claim ta nga naanata kang Kristo, unya, walaon na to ang napulo kasugo. Unya, alang sa mga Protestant, kung makatagbo sila Katolik, o yung Bible study ra ba nga, dili magsimba og Diyos-Diyos, unya mukutlog, napulo kasugo. So, ato na lang siya nga tinudon. Kay kumingon ta nga, wala na napulo kasugo, pero nagtuman mamisgugma. Ano rin, ada kayo mabasa sa Biblia, nga ang pagtuman sa gugma, dili magpasipala sa ngalan sa Diyos. Wala kayo mabasa niya. Meaning to say, kay wak ka magpasipala sa ngalan sa Diyos, nagtuman ka sa napulo kasugo. Nga na lang siya kasimple. Mismo sa sinulatan ni Apostol Pablo, naa ang napulo kaso. Binudan salamat niya na igsoon sa imong pangutana.